Ang kaluwasan sa atong komunidad usa sa dakong prioridad ug sa pagtukod sa bag-ong typical building fire station usa kini sa kadakong hakbang padulong sa paghatag og mas epesyenteng serbisyo ug para masiguro nga ma-implementar at tumong sa atong kinadibuk-ang ahensya. Kaniadtong Pebrero 20 City, tuig 2025, atong gipaigayon ang blessing og inaugurasyon sa Asturias Fire Station nga napahimutang sa Barangay Poblasyon, lungsod sa Asturias. Ang maong selebrasyon gitambungan sa atong mga opisyales sa Bureau of Fire Protection Central Visayas nga gipanguluhan ni Regional Director Fire Chief Superintendent Roy Roderick P. Agoto, DSC, nga gipresentahan sa presensya ni Fire Senior Superintendent Rogelio B. Bungabong Jr., DSC, Assistant Regional Director for Operation, o ginubanan ni Fire Superintendent Manasis G. Bautista, DSC, ang Provincial Fire Marshal sa Cebu Province, o kaubanan sa BEP o sa laing ahensya sa gobyerno. Kining panghitabo gipanguluhan sa Asturias Fire Station ubos sa pagdumala ni Fire Inspector Roland F. De Los Reyes. Nabuhat kining fire station agi sa paningkamot sa Bureau of Fire Protection ug pagdonate sa 400 square meter nga luna gikan sa LGU. Dakusad og tabang si Honorable Mayor Dana Andrew Dukoy Dumdum o Vice Mayor Melvin Justin Labuca sa paspas nga pagproseso para ma-donate ang yuta. Ang Asturias Fire Station giinstolar aron mahatagan og proteksyon ug serbisyo sa kaluwasan sa mga tawo sa Asturias. Ang munisipyo adunay daghang lumulupyo nga nagkinahanglan og epektibong sistema sa pagresponde sa sunog ug uban pang kalamidad. Sa pagkatukod sa fire station, nagtuo ang lokal na gobyerno nga kini maghatag og dugang kaluwasan sa mga residente o mga negosyo sa lugar. Ang Asturias Fire Station nagtinguha sa maayong pagserbisyo ug uptik sa pagtubag sa emerhensya. Alang sa BFPTV, madasigon alang sa kaluwasan sa publiko, kini si Fire Officer 2 Mark Allen C. Gomera.